na i-offer din makakita ko lami tong gi-offer da ini kadto na ko sa lamisa wa na diya putos na last offer mo ina kay gipistahan na di man ko masuko ni man ko at least nalipay sila say makapangutana ko unsay lami atong biko nga gihatod diri kadtong chocolate nga gi-offer unsa kay lami ato makasa kita kun mosupak tag balaod sa yuta balaod sa Ginoo so naagit tay sala ana pero dunay panahon nga ang pagsupak nato og balaod dili mahimong sala kanus man na mahitabo bawo mo wa mo kibaw kanigong nahitabo sa tong ebanghelyo basta mo supak tagbalaod alang sa pag-alagad sa nanginahanglan nga tao kana pwede ra ginagdi takasa mauna kon ang ambulance magdala og kanang sana masakiton or na aksidente pwede na sila mo counterflow sa traffic di ba gidili man as traffic ang counterflowing sugato na nila pwede na sila mo labang og red signal pwede na mo agig one way why traffic rules nagiila na pwede ka nilang banggaan pwede ka nilang ligsan basta mo babagbabag ka mausad ng mga bumbiro basta padong na gani na sa ilang pag atiman aning mga nasunugan why giilaan ang balaod no ano na siya so ang panginahanglan sa usa ka tawo aron siya mabuhi mas labaw sa tanang balaod ngano man kay ang kinabuhi mao may dugukan mao may sintros balaod ang balaod gihimo para mo atiman sa kinabuhi dili ang kinabuhi maoy moalagad sa balaod sige pangutan na imong tupad lingi ingna ba nahigugma kas kinabuhi na kanang balaod sa private property ano bang maingon din ta no trespassing private property unsa man na balaod na dili balaod niya kung ang imong balay ang imong lugar private nimo nga balay kung naay mga taong way balay unsa man imong i-violate ang imong private property aron pasudlo nimo tong mga way balay okay way balay ba way mga balay in taon way kapuy-an unsa man imo bang i-violate ang imong privacy aron mo welcome ka atong mga way balay nga nanginahanglag balay giling nga imong tupad na okay nimo na so good naghuna-huna siya patyon palang taana balik tas uno kinabuhi mao'y atong alagaran ikaw niya pader ang akong kinabuhi ug patyon ko anag mga tulisan na sila nya way balay nya patyon ko patay akong kinabuhi nya karon between sa kinabuhi nga maayong pagkabutang og sa kinabuhi nga bati pagkabutang kinsa may alagaran hoy kinsay alagaran ang kinabuhi ba nga maayong pagkabutang or kinsay mo alagad ang kinabuhi nga maayong pagkabutang o kaning kinabuhi nga nagkalisod-lisod ang kinabuhi nga maayong pagkabutang ikaw may man kang pagkabutang des imong balay ang katong niduol sa imong private property nagkalisod-lisod man to naara man to maghigda sa kilid-kilid imo gid nang alagaran
Mo na niingon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, unsaman? Mao na inyong gibuhat nako. Nya napagid siya sugo. Kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, kinahanglang mo alagad ka sa labing ubos. Ang pinangga sa Ginoo mga igsoon, kana gyung mapaubsanon ug naas labing ubos nga kahimtang. Timan ay ginaha. Lingay mong tupad ing na pinangga ka akas Ginoo. Pinangga ka. Ay, kusog ra ba kita yung love jud ko ni Lord kay nakadaog jud ko loto. Love jud ko ni Lord kay na-promote jud ko sa trabaho. Love jud ko ni Lord kay nawagtang ng akong cancer. Love jud ko ni Lord kay nakapasab jud ko sa board exam. Love jud ni Lord akong anak kay natapnat sir gid siya. Oh, yang gihigugmas Ginoo karing labing ubos. Kung kanang imong anak nga natapnat sir unya mapahitas o na kay na gilab na ni Satan. Ikaw nga nawa na kay cancer unya mapahitas o na kay ka, kusog na kay kang mangaway sa imong isig katao, unya hadlok na kay kang masakit, ngunang di na ka mo welcome og mga masakiton, kusog na kay kang mutap-tap sa imong naong kay hadlok jud ka matakdan. Oy, di na ka pinangga ni Lord. Di na gani ka mutipon sa mga taong mga masakiton, di na gani ka muduol sa pundok sa mga tao kay hadlok jud kang matakdan. Magsige na kagdaan ang sa tawagan na kanang holy, di man na holy water, kanang sana alcohol kay di jud kada nimo hikap ana dayon, kada hikap ana dayon. Oh, di na ka pinangga ni Lord, buangon na ka. Ana. Mao na sa unang pagbasa si David ba? 8 ka anak ni Isay. Ikawalo si David kamanghuran. Unya adto mo pili sa 8 ka anak ni Isay nga lalaki ang Ginoo ug bag-ong hari sa Israel. Una nga pag-agi sa 7 katong maguwang nga mao'y pinili sa amahan nga posibleng adto kuhaon ang hari sa Israel, wa ginapilian ang Ginoo. Nya ningon dayon si Samuel, maora ba ni imong mga anak sa tuway usa manghod nagbantay sa among mga hayop? Kana bitang igsuon nga mao'y palawgon sa mga hayop. Unsa man na sila? Sulugo. Dinaog-daog na. Mo'y mo kumpay skanding, mo'y mo laog sa baboy. Yang uban dito, nag-skwela. Ang uban dito, nangaon niya siya dito. Adto ra yun, manilhig, adto. Maon ay trabahong David. Ang iyang mga igsuon, ni tambong sa kumbira, nga espesyal nga kumbira, nga gihimong Samuel. Si David, tuwa sa giingnan to sa amahan, dito ka. Ay pag-apil din rin sa, kuan man ka, patambungon man ka, bantay ito mga hayop dito, maunsaw niya to. Wa kay labot, bata pa ka, manghod ra ka. Di pa ka angayan, nga mutambong ani, dito ka, pagbantay dito. Tuman lang sa David. Mao to nga, niingon dahil Ginoo, di ko magtanaw naong, tanaw na ko ang kasing-kasing. Pero si David, all of the above. Ang kasing-kasing, nindot, ang iyasang naong puwa-puwa, nindot pagyog mata, o niya gwapo pagyod. Kaning nagwali sa inyong tanaw, naong ani pilion kas Ginoo. Ang naong ani, oy sus, di ni pilios Ginoong naong ngaway mo na naningkamot na lang ko sa akong kasing-kasing kotob sa mahimo. O nang gipili-pili sa tingin ko sa Ginoong mahimo kong pare tungod tingin sa akong kasing-kasing. O na nga di man gini attractive akong naong iyong Ginoo, imo alang attractive imong kasing-kasing. Higugmaa ang mga kabos, higugmaa ang simbahan ug pag-alagad gyud sa tanan. Mo na karon nang himo tagbalay, pero ako wa jud ko maghimog akong balay. Usay padungog-dungogon ko sa akong maguwang. Then siya, ikaw ba? Sige kag panghimo ana mga balay, napay mga staff nimo diha.
tag milyon-milyon na ilang mga balay nya. Ang atong balay tanawa ko nun ingon dayon ko, oy ilubong ratas yuta may nalang ini do na tay gipuy ang balay nako gihuna-huna ako no ninyo be kadtong balay na tos una nga nagsigig irog-irog inana perti taong gabuka ikumparar ani karon nga atong balay nga gipuy-an hay may nindot insyaAllah layo ra gyud kay tugbiya nako naaraman din na nganong magsigi pa mamukuna-huna ngana nako inyo man sa ding balay nga ako mga igsuon na masad sila mga balay ako man sang gihimuag balay pero ordinaryo lang balay pero wa ko maghimog ako kamo masama inyong balay nindot adili nindot moingon gani kang bati buangon ka pasabot nangumparar na ka mapahitas-o na ka masidahon na ka ana nga tungod ni ini nawa ko mga ambisyon og akong kaugalingong balay og akong kaugalingong bahandi mao na nga sige kog baligyag slots og ang kaning ato mga slots mipanindot ni sa simbahan dili lang dinhi sa atong parokya kung dili sa ubang mga parokya ni panindot ning ato mga slots so pakpakan nato ang mga slotters salamat kay ninyo. Di lang ko mo update o sa karon kay atong tingbon ugma mo panindot niyo muhatag pagid ni katagbawan sa mga gigutom tungod anang sige natong panghatag og mga bugas dili tingali sa tanang higayon pero naagyoy malipay sa matag higayon nga manghatag nata at least 4 times a year manghatag tas mga kabos nga pamilya pero kini nga to mga suking paminawan din magsigilag balik-balik naasad sila once a month ngunang akong point ba hinaot unta nga ang Ginoo malipay magtan-aw sa atong kasing-kasing dili ta magsigigtuman anang balaod kana bang mga proper laws kana bang ang sana gamito nato ang balaod aron protektahan ang atong kaugalingon kung dili gamito nato ang balaod aron higugmaon og protektahan ang atong isig katao mo bitan nang moingon jud ko kamong magparking anang karsada public na karsada barangay road or national road or provincial road inyo nang parkingan mga buangon mo wa ninyo protektahi ang kinabuhi sa inyong isig katao ang inyo ragyong kinabuhi ug ang inyong kahayahay mo inyong gihuna-huna tungod lang kay duol nas imong balay tungod lang kay yuta na nimos una nya imong gidonate para kay imong karsada do na kay right pagparking diha di ba kamong naghimog mga tindahan nga naa gyud kilid sa karsada ang inyo pag yung atop-atop sa tindahan hinig-ukab mo sud nga ris karsada mga buangon mo maninda mo aron mo mabuhi unya marisgo ang namalit ninyo maigo sa mga nagdag motor maligsan pila naman ka buok insidente nga namalit in taon ang bata pagdaga niya balik ngadto sa ila naligsan nya kulatahon ra ba ninyo ang nakaligis kay nagdanghag kanay kulatahang naninda nganong naana naninda diha sa kilid sa karsada nya matraffic pagyud labi nagdaghang mamalit nya anha pagyud i-parking ang mga sakyan ng dagko inig-deliver sa mga kanang naang kunuhay ilang paliton nga mga stocks anha pagyud i-parking atubangas tindahan porti na lang gamayas na hibiling dan di man ang ilad ang pagpanginabuhi pero maamong sa dang laing kinabuhi wa na sa naayo lingi ay mong tupad ingna wa ka manindas kilid dan ingna huna-huna ba imong silingan kamusang nangural sakto man ang pagpangural sa balay kay protection man na sad sa imong kinabuhi pero ang imong kural nakawagtang nas agianan sa imong silingan nga inig abot nas mga kanang mga emergency di na in taon sila kadali-dali og ikyas sa emergency kay naalihan sa imong kural guba na lang sa kanang kural nimo
No? Di naman mo sanong. Kung ang inyong koral, nakaproteksyon ninyo nga di na mo sudlon sa tubig iniguan, pero ang inyong silingan nga pobre, mauin tao nag-anto sa tubig nga musud, unta muagi, unta ng inyong nataran, nya adto na noon mo muli lunop sa ilang balay nga tagahawak, tagatuhod ng tubig dito. Gupaan na lang sa ng koral ninyo or busluti, paagiig imburnal sa ilawom, aron doon ay kaagian ng tubig. Ayaw sa itugot nga ang imong silingan kada uwan, sige lang tawag antos, ligoan ng swimming pool nga wa tuyua. Mga tog na badayon mo, kanina akong iwali. Ay mong tugtog diha. Agi mo'y ayo. Una-una. Kita na dinining kamot kita nga ang ato mga silingan, ato yung maatiman. Muna doon natin agianan nga dako-dako atong gipanghimo, hangyo ta. Ato mga silingan, gipanghangyo nato. Anang pasalamat sa kus atong kapitan dinhi, si Cap Victor Comendador, kay supportive kay siya. Siya sige pader ato ning lihokon nga maayong-ayon ning atong drainage o mga agianan. Nako, support sa ko nimo Cap, support sa ko ani. Sige, suroy na mo diri among tagaan og hopefully mo na hangyo sa ko dinis ato mga kasilinganan, magmanggi hatagon ta para sa kaayuhan sa publiko. Hangyo si Mayor Aljo nga kung mahimo gani unta pader, makahimo ta diha og kanang kuan gyud lapad-lapad nga karsada nga mosud gyud sa interior diha sa inyong lugar aron naay mga emergency makasud ang bumbiro. Nako, sige, kuan ganing mayor atong suwayan. Na suroy-suroy mi ngadto na man din lugar nga 3 meters ra gyud distansya. At bang namang balay nako hain ka aning balaya atong gubon. Ingon sa ayaw sa paderoy, ayaw kana lang 3 meters pa din nako. Nya dito 5 meters nya abot ini 3 meters. Nya ang karing unahan. Di kalusot niya bumbiro. Sunog rin tanan ka mura di masib. Sa amo pa ng pamalandungan. Nako, ikaw na anak ka, bahala ka diya. Patiyon ka na sa mga tao, bahala ka diya. Pasabot ba, mag-isig tagtanaw, unsay akong ikatabang aron manindot ang among katilingban, aron ang matag-usa makapahimos sa gitawag na to seguridad sa kinabuhi. Kaya ang kinabuhi usara man ang akong kinabuhi ug ang inyong kinabuhi parihara man kung ako ray secured niya kamo na miligro hasta sad ako mamiligro nga di kasud og langit. Mo ni kanito mga barangay officials, mga government officials na siguroon lang ilang kinabuhi pinaaging corruption unya nagilaid sa kalisod ang atong mga constituents na miligro na sa nang inyong kinabuhi sa impyerno. Kami sang mga pari, mga obispo nga naniguro lang nga madato mi, pero ang amo diha gani mga staff sa simbahan hastang mga parokyano nagilaid sa kalisod, kasab-an pagyud og dili mo simba, i-close pagyud ang kapilya kundi manimba. Namiligro na sa mianang di kasud og langit. Di ba? Ako okay ra nako ako'y kaon dinhi basta makakaon lang ning akong staff. Usahay ra ba libakon ra ba sa kog unay ani nila. Pero sige lang, okay ra gyud kay na. Bitaw. Halag magkaon kog luyag asin. Kay mo man kinaon na kusona basta sila secured lang. Namang panahon nga nai-offer dinhi, makakita ko lami tong gi-offer da. Ini kadto na kus lamisa wa na diha. Putos na las offer mo ina. Kay gipistahan na. Di man ko masuko. Ingon man ko at least nalipay sila. Say makapangutana ko sa lami atong biko nga gihato diri. Katong chocolate nga gi-offer unsa kay lami ato. Tanaw na ko diya mga kuan na malang mga kanana malang mga tak sa chocolate na hibilin ba. Mga abog-abog na lang ako taong anaon usahay. Lami man di ay. Pero di man ko masuko ana kay ingon man ko ibutang kay nas lamisa
public na nato, pero pag huna-huna sad mo sa uban. So nga to sang mga cook in town, ila in taong pamuston ana ang plato-plato niya butangagnan. Basta na ana gani mga kanang ingon ana ba, ila din ang putos-putoson niya butangagnan. Kay naman sa giuban nga di gyud mo tahod ba nga, di gyud mo huna-huna nga napaday koy mga kauban. Pero normal ra na siya. Sige lang, di alam mo. Natag-usa nato mo huna-huna ana. Ug mauna ang gikinahanglan sa Ginoo, mauna ang balaod nga gipangita sa Ginoo. Ang balaod gamiton para sa tao, dili ang tao gamiton para sa balaod. Nindog na ta.